Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis, ingon man usab mga kaparian o mga religious men and women sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Ako pod nga timbaya sa mga kaparian sa Diocese sa Pagadian ug sa mga religious men and women. Ang ako nga kalipay mao gayud kung kita anaa haduol sa Ginoo. Nalipay kayo ako nga misuroy niadtong Sabado pitsa 19 nining bulan kag niadtong Lunes niadtong Sabado Lunes karon pitsa 21 ni suroy ako dito sa Aluran o dito akong nahimamat ang mga PPC, ang mga Parish Pastoral Council, ingon usab ang Parish Finance Council. Akong gikalipay nga aduna sila meeting uban silang kuraparoko nga si Father Edgardo Ponce. Ingon usab tuwa si Ma'am Almi Bahin ug salamat kaayo kay siya man di ay ang presidente karon sa PPC. Dito pud ako sa Sinakaban, miagi ako sa Sinakaban ug akong kalipay nga nakita nako ang mga batan-on nga adunay meeting mga miyembro sa Charismatic Renewal Program. Nalipay kay ako kay nagmeeting sila ug ako may hatag usab sa ako nga pakigpulong kanila ingon man dito usab sa Aluran. Busa nalipay kay ako. Pero sa wala pa ako muadto sa meeting sa PPC dito sa Aluran o sa mga batan-on sa Sinakaban, dito ako sa mama ni Reverendo Padre Emmanuel Pudyutan. Ako misuroy og akong gipakalawat ang iyang mama. Hinawton ta nga pinagi sa grasya sa Dios mabalik ang mayong panglawas sa mama ni Father Emmanuel Manman Pudyutan. Ug ingon man usab sa akong pahibalo nga sugod karong adlaw hangtod sa Domingo wala kitay mga kaparian sa tung tagsa-tagsa kaparokya tungod kay maghimo man kami sa among retreat dito sa Dakbayan sa Sugbo nga pagadumalaon ni Reverend Padre de la Rosa. Busa iampo ninyo ang mga kaparian sa Archdiocese sa Osamis. Ang ato karong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod o mga Parisiyo miingon, magtutudlo, pakita kami milagro, apan mitubag si Jesus. Pagkadautan gayod sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo ka mog milagro kanako, dili ako muhatag ni ini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo maura, ang kahibulungan nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Sama nga si Hunas, tulo ka adlaw ug tulo ka gabi dito sa tiyan sa dakong isda sa dagat, tulo usab ka adlaw ug tulo ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineve mamangon ug musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang rayna sa Sheba mubangon ug musudya kaninyo, kay mipanaw man siyag layo kaayo aron alang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Una sa tanan akong pahibalo nga ngatong ebanghelyo karon atong gikutlo sumala sa ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 12 bersikulo 38 hangtod sa 42. Samtang linis atong magsimba, nasayop ang imprinta. Nasayop ang imprinta dinhi sa magsimba. Tungod kay ang magsimba, mingon man nga ang ebanghelyo atong basahon sumala sa ebanghelyo ni San Mateo, kapitulo 6, bersikulo 24 hangtod sa 34. Ang anaa sa ordo nga gituman
sa tibuok nga kapupudan sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan, mao man ang Matthew 12 kapitulo 38 hangtod sa 42. Busa sayop dili insakto ang magsimba sa ebanghelyo nining adlaw Lunes. Hinaot nga ato kining mabantayan ang ato nga ebanghelyo naghisgot bahin sa mga tao nga miingon magtutudlo pakita kamig milagro. Ang tao no basta nagali milagro murag malipay gyud kaayo. Pero ato yung hibaluan nga si Jesus miingon dinhi ang milagro nga ako dili makapakita kaniyog milagro. Ang milagro nga akong isulti kaninyo mao ang bahin ni Jonas nga atua nga na mi anaa sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka gabi o 3 ka adlaw. Mao nga mingon pud siya mousab kini ang mahitabo sa anak sa tao sa ilalom sa yuta anaa siya sa mga si Jonas 3 ka adlaw 3 ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat 3 sab ka adlaw 3 ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Ang mga tao nangita og milagro. Apan ang atong Ginoo miingon nga ang dili siya mohimog milagro pero ang milagro mo'y atong hinumduman ang kabahin ni Jonas nga atua sa tiyan sa isda sulod sa 3 ka gabi ug 3 ka adlaw. Unsa may sa una sa tanan kini mo ang gitawag og kanabitawng dunay bitoy pagmantala sa taliabot nga panghitabo. Tungod kay ngatong Ginoo ana man sa lawom sa yuta 3 ka gabi ug 3 ka adlaw. Sa to pa di ay usa di ay kini kining prophetic preaching, prophetic nga pagsulti sa atong Ginoo. Pero sa laktod nga pagkasulti ko nato yung pamalandungan, ang tinuod gayod nga milagro, mao gayod ang paghinulsol. Gani ang ebanghelyo karon mingon, sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Nineveh mamangon og musudya kaninyo, kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Jonas. Pero doon na pa'y mas pa kay kang Jonas, ug kini mao nga tong Ginoo. Ug mipadayon sa pag-ingon, sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa Sheba mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siya layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon ug gibalui nga dinhi ani ay labaw pa kay kang Solomon. Ipasabot nga si Jesus labaw pa kang Jonas, si Jesus labaw pa kang Solomon. Ang importante ani mao nga atong hinumduman nga importante kaayo ang paghinulsol. Kung ang tao maghinulsol sa iyang mga sala, kung ang tao mubalik sa Ginoo, kung ang tao mutalikod sa iyang pagpakasala, kung ang tao mudawat sa grasya sa Dios, anaa din ha ang dako nga milagro sa kinabuhi sa tao. Kung iya yung talikdan ang pagpakasala, kung siya mo dawat na ang pagpakasala dili maayo, nga ang pagpakasala usa kapamaagi diin atong giputol ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Kini maoy dako nga milagro. Maman bitaw sa mga komedya nga kung ang tao gali dili na kanabang mga sa pundok ba, kung ang tao gali dili na moinom sa kining bino din sa uban siyang mga barkada, dayom nag-ingnon nga lupig pa may pari ni moron nga naman kay kining murabag ibuli-buli, murabag kanabang pakaulawan, pero para sa Ginoo nga ang paghinulsol mao gayod ang tinuod nga timaan sa milagro. Adunay milagro kung adunay kausaban sa kinabuhi sa tao. Kung ikaw kaniadto dili ka mosimba, gasigi lang ka og adto sa tarian sa buwalangan, unya karon nakaila ka nga imo lang giusik-usikan ang imong salapi. Wala na hinuon ka kung ang imong paglipay-lipay. Dili lang ingon ni ana tungod kay
imo man lang giwaldas-waldas ang imong salapi. Kung ikaw maghinulsol ug ang imong giwaldas nga salapi, imong gihimo og mga balay sa mga kabus, imong gipaambit ngadto sa mga makililimos ang salapi nga makatabang kanila. Mukaingon gyud ang Ginoo, mao kini ang tinuod nga kahulugan sa milagro nga iyang gihisgutan. Mga igsoon, ang tinuod nga milagro mao di ay ang paghinulsol sa atong mga sala, ang pagtalikod sa atong pagkamasalaypon, ang pagdawat sa grasya sa Dios, ang pag-atubang nga adunay Ginoo, adunay laing kinabuhi, ug kining kinabuhia dinhi sa yuta pangandam lamang alang sa lain nga kinabuhi. Ang atong ebanghelyo nindot kaayo og kasaysayan. Ang mga tao nangita og milagro apan atong nadungog si Jesus nga mingon siya wala nay milagro nga iyang ihatag. Gawas lamang sa talimadon nga iyang gisaysay nga ang tinuod nga milagro mao gayud kung kita mamatay dinha sa atong pagpakasala ug mabanhaw kita alang sa lain nga kinabuhi, nga mag-usab sa atong kinabuhi. Ang atong Ginoo namatay, ang atong Ginoo nabanhaw ug mao kini ang tinuod nga milagro sa kasaysayan sa atong pagtuo. Ikaw nga namati nako karon, ayaw pagpabilin sa pagpakasala, ayaw puy, ayaw paglunang sa imong kasalanan. Hawasa ang imong kinabuhi, sama nga ang atong Ginoo nabanhaw mihawas sa kamatayon, ug ikaw usab gidapit nga ikaw mutalikod sa pagpakasala, kay mao kini ang maayo nga kinabuhi din imong gidawat ang grasya sa Dios. Ug sa imong pagdawat sa grasya sa Dios, nahitabo gayud ang tinuod nga milagro, kay ang tinuod nga milagro mauman ang paghinulsol sa atong mga kasalanan. Hinawton ta nga ikaw nga namati nako karon, imo gayud nga puy-an kining ako nga mensahe. Imong gipuyo karon ang dili nimo bana, kung sayo pa may tingali nga magbulag mo, iuli siya sa iyang tinuod nga asawa. Kung nagpuyo ka sa dili nimo asawa, minta sayo pa, iuli siya sa iyang tinuod nga bana. Kay kini kung ikaw nakipuyo sa lain nga bana baron o sa lain nga asawa, sa lain nga lalaki, iuli ka na, kay dili man kana sila imo. Ang punto nako mao gayod nga atong talikdan ang pagpakasala. Sayon ba kini? Dili. Lisod kaayo. Kay naginahanglan man kini sa grasya sa Dios. Atong pangayoon sa grasya sa Dios, ang grasya sa Dios nga mutuhop sa atong kasing-kasing ug moingon kita no sa pagpakasala pag-usab. Atong talikdan ang pagpakasala, atong puy-an ang kinabuhi alang sa atong Ginoo. Kung pinagi niini kita makaingon nga duna gyud ay milagro nga mahitabo kung atong puy-an ang grasya sa Dios. Usbon ko, ang tinuod nga milagro mao kung dunay kausaban sa atong kinabuhi. Kung ikaw masalaypon, kung ikaw makasasala, pero imong gitalikdan ang pagpakasala, anaa kanimo ang tinuod nga milagro nga imong gipuy-an. Igsuon, ang mayong balita nga maong pulong ni Jesus, ang hayang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako di ay belated nga kining Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Darrell Rosales niadtong Biyernes, Hulyo 18, sa iyang ikanapulo nga pagsaulog sa iyang anibersaryo sa iyang pagkapari. Ako sa nga tagaan o kining greetings, birthday greetings, belated birthday greetings ngadto ni Ruben J. Cypress Jr. nga gasaulog siyang birthday ngadtong July 17. Unya pagka July 18
birthday usab ni board member ni Misyo Lahay-Lahay nga taga pantaon. O diyan ang adlaw usab July 18 mao usab ang Presbyteral Ordination Anniversary ni Reverendo Padre Darrell Rosales. O yan ang adlaw usab mao ang wedding anniversary, 55th wedding anniversary nila ni Sir Dado o ni Dr. Benny Canunyo dinha sa Bagakay, Osamis City. O niadtong Sabado usab mao ang birthday, belated birthday greetings ngadto ni Janessa Cipres Asombrado nga taga Maningkol, Osamis City. Busa ninyong tanan, ako moingon salamat sa inyong mga pagsaulog o ginaot nga kining inyong kasaulugan usa ka dakong milagro diin magdala kaninyo nga mahaduol kamo kanunay sa atong Ginoo. O ako usab nga pasalamat ninyong tanan nga mialagad sa Kuta Shrine. Niadtong Sabado gihatagan og pahalipay ang atong mga mitabang dinha sa Kuta Shrine. Labi na gyud ang mga batan-on, ang mga altar servers, Marian servers, ingon man usab sila si Tero og mga kauban, sila si Ma'am Tess Cocos o uban pa. Busa salamat kaayo. Pahalipay kadto gikan ni Father Jason Panagiton ang atong Kuta Shrine Rector. O ako sa kanunay moingon salamat sa mitambong sa prosesyon niadtong Pitsa 15, Hulyo 15 sa Bisperas, human sa misa, alasay sa gabi, bisan kun gahabo-habo, murag mo bulok gayod ang ulan, mubunok ang ulan, pero wa gyud wala gyud ulan tungod sa pagtuo o pagampo sa atong mga katawhan nga miapil sa prosesyon. Ug sa sunod nga adlaw, sa Hulyo 16, daghan kayong mga tao nga misimba. Pero noon sa pagkahapon, mibundak gayod ang ulan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako po di ay nga belated birthday greetings ngadto ni Joshane. Joshane ang igsuon ni Giselle Diasis Turco. Akong pahalipay sa iyang birthday greetings usab niadtong Sabado, Hulyo 19, diin sila si Dodong Enzo Martin Diasis Turco o si Dodong Ezekiel Diasis Turco mitambong sa birthday greetings nila ni Joshane. Busa ngadto ni Joshane, happy birthday. O ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria, nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Magampo kita. Ato gayong iampo ang atong kaugalingon, atong iampo ang atong mga silingan, ug ako nang hinaot ug nagaampo na unta ang mga masakiton hikapon sa Ginoo ug sila mamaayo silang mga balatian. Akong giampo sila si Manang Cynthia Malyin, ingman usab si ang mama ni Father Emmanuel Pudyutan. Hinaot nga ang Ginoo sa kanunay muuban kaninyo o panalanginan kamo. God bless, mabuhay tayong lahat.